Siargao! Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga. Maayong buntag sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning sa Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Maayong buntag usab sa atong mga frontliners din ha. Nga padayon ang ilang kausa alang na sa pagtabang sa atong mga katawhang Pilipinhon. Ilabi na sa ilang paghatag sa effort mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga probinsya nga silingan. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, ug sa Dinagat Island. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga po. Happy viewing sa viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Daghang salamat. Magandang umaga po. Good morning sa atong nag-react karon, Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo. Happy viewing. Please like, share sa atong live stream karon mga ka-Siargao para daghan ang makahibalo sa mga latest information nato ilabi na karong adlaw nga Sabado. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning. Happy viewing. Karon ang mga headlines sa atong mga balita. Maayong buntag sa tanan. Maayong buntag. Ang atong headlines karon mga ka-Siargao, bora-bora nga mga tambutso hugot nga gibawal sa munisipalidad sa Del Carmen. Samtang sa laing bahin, farm evaluation og organizational assessment gipahigayon sa General Luna. Samtang kapulisan sa katawhang taga-barangay Mabini, Santa Monica naghiusa sa paghinlo sa hardin ng Pagbabago Garden. Samtang sospetsado nga mihimo o grave threat o alarm scandal sikop sa kapulisan sa Surigao. Samtang SDNPPO nakadawat og 24 ka bags og body mass index kits gikan na sa Regional Health Service 13. Samtang tabo sa Kapitolyo sa Dinagat Islands nagpadayon, gobernadora niini nangunay sa pagpamalit. Samtang Home Defense Village alang na sa mga kanhing rebelde gilusad sa Bayugan City. Samtang gipakusog nga surveillance activities o screening batok sa COVID-19 aprobado na. Samtang hangyo sa pag-renew sa prangkisa sa ABS-CBN gibasura sa Kongreso. Mao kana ang mga latest updates nato mga ka-Siargao din na sa tong programa Siargao TV News. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao atong pag-asayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang Zamboanga Peninsula, BARMM, Sultan Kudarat, South Cotabato, Sarangani, General Santos City o Davao Occidental makasinati sa madag-umod nga kalangitan inubalan sa katag-katag nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog tungod kini sa Intertropical Convergence Zone. Ang ubang parte sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa magdag-umon nga kalangitan
Inubalan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog, ilabi na sa hapon o gabi. Tungod kini sa localized thunderstorms. Hinay nga hangin ang magagikan sa habagatang silangang ngadto na sa variable nga direksyon o hapsay ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Atong makita sa atong screen nga adunay dagko nga pag-ulan ilabi na sa Visayas mga kasyargaw ug sa atong isla sa Mindanao mga kasyargaw. Atong makita na dunay pag-ulan nga masinati gihapon mga kasyargaw. Pagdalata ng payong mga kasyargaw. Mao kana mga kasyargaw ang weather report karong buntaga. Ingat kita mga kasyargaw. Good morning sa mga viewers nato din ha. Happy morning kaninyong tanan. Good morning kang Benz Andaya Beluan, kang Harold Gutana, good morning. Good morning Bakwaganon. Shout out Beluan Okon Kagampang family. Diha na sa Pagaw Campo Bakwag. Salamat. Salamat Benz Beluan. Regards kang Sir Bert Kagampang. Good morning usab kaninyong tanan. Happy viewing. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong mga balita. Bora-bora nga mga tambutso, hugot nga gibawal sa munisipalidad sa Del Carmen. Hugot nga gibawal sa munisipalidad sa Del Carmen ang mga bora-bora nga mga tambutso. Atong makita sa screen mga kasyargaw, ang mga nadakpan nga mga nanag-iya sa maong mga motor nga adunay bora-bora ang tambutso. Sumala pa nga ang mga madakpan, pwede kini nga makabayad og multa nga 500 pesos ilalom sa municipal ordinance o 5,000 pesos kung LTO na ang makadakop kaninyo. Maong gihangyo sa Del Carmen Municipal Police Station ang tanang motorista nga tangtangon na ang mga bora-bora nga tambutso kay makahatag kini og saba sa dalan aron usab dili mabugatan sa silot kun madakpan. Atong makita sa screen nga gitangtang mismo mga kasyargaw o gigupi-gupi kini mga kasyargaw sa mga nanag-iya sa maong mga motor nga nadakpan sa Del Carmen Municipal Police Station. Mao kana latest updates dito na sa Del Carmen mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin kini nindot kini nga balita. Farm evaluation o organizational assessment gipahigayon sa General Luna. Gipahigayon sa Department of Trade and Industry, Department of Agriculture og ni General Luna Municipal Police Station Chief Police Captain Wise Vicente Panuelos Jr. ang farm evaluation og organizational assessment sa mga miyembro sa Anahawan Farmers Association sa Barangay Anahawan, Lahanuza Farmers Association sa Barangay Lahanuza og Soyangan Farmers Association sa Barangay Soyangan sakop sa munisipalidad sa General Luna, sakop ning atong isla sa Siargao. Kini nga farm evaluation mga kasyargao ilalom sa programa sa Hardin ng Pagbabago sa atong kapulisan. Makita nga adunay mga evaluation o mga farmers association nga pahigayunan sa maong lakang mga kasyargao ang organizational assessment o farm evaluation mga kasyargao. Kanang latest update sa General Luna. Samtang kapulisan o katawhang taga-barangay Mabini, Santa Monica naghiusa sa paghinlo sa Hardin ng Pagbabago Garden. Nagkahiusa kagahapong adlaw ang Santa Monica Municipal Police Station nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Juan T. Belarmino ang OIC uban ang barangay officials o residente sa barangay Mabini, Santa Monica alang na sa pagpanghinlo o pagwagtang sa mga sagbot o mga hugaw dito na sa Hardin ng Pagbabago Garden and Beds. Gitambungan usab kini
ni Police Staff Sergeant Jens Karishna Dones, ang Women and Children Protection Center Chief, ingon nga kabahin sa PNP Patrol Plan 2030. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates dito na sa Santa Monica. Samtang mga kasyargaw, ang LGU dapa padayon ang pagpanghatag og ayuda. Padayon ang pagpangapod-apod sa lokal nga panggamhanan sa dapa sa mga relief packs alang na sa katawhang dapanon. Nasayran nga ang gihatagan sa maong mga relief pack kagahapong adlaw mao ang Barangay 2 poblasyon sakop sa dapa. Kini nga lakang usa ka mga padayon nga kausa sa panggamhanan sa dapa alang na sa pagtabang nga nanginahanglan o sa mga nanginahanglan og tabang nga dapanon. Kini tungod sa pagpangulo sa mayora niini nga si Mayor Abet Matugan. Nagpadayon ang maong programa sa maong munisipalidad. Mao kadto ang latest sa dapa mga kasyargaw. Samtang sospetsado nga mihimo o grave threat and alarm scandal sikop sa kapulisan sa Surigao. Sikop sa Surigao City Police Station o Surigao City Police ang sospechado nga si Isidro Peñones Conor, 55 anyos, lalaki minyo, usa ka karpintero o residente sa Sitio Alingit, Purok 3, Barangay San Juan, Surigao City, tungod sa grave threat o alarm and scandal sa lugar mismo niini. Sumala sa investigasyon nga gipahigayon sa kamagulangan nga anak sa sospechado nga si Elger Sauro Conor, 26 anyos, minyo, pastor o residente sa maong lugar nga sumala pa alas 5:20 kagahapong adlaw sa hapon sa pag-abot niini sa ilang balay. Namatikdan niya nga hubog ang iyang amahan nga adunay hawid nga sundang og kalit nga misulti sa mga dili maayo nga pulong. Maong dali nga mitawag kini og pulis alang na sa assistance og dali nga miresponde ang silingan niini nga personahe sa kapulisan nga si Police Staff Sergeant Ernest Juanillo III og mipakalma ang maong sospechado. Apan ang maong sospechado padayon sa dili maayo nga pamuhatan og kini miresulta mga kasyargaw sa pagkadakop sa sospechado og kini gidala sa Surigao City Police Station. Gipahibalo kini sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine ug Anti-Torture Act. Mao kanang latest updates sa Surigao City mga kasyargaw. Good morning Dapa, good morning kang Nancy Bell Trazares. Good morning Dapa, good morning kaninyong tanan sa tanang taga Dapa o sa tanang taga Union. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa inyong suporta. Good morning kang Christopher Lasco, kang Nancy Bell Trazares. Good morning po. Salamat sa suporta. Good morning, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning. Samtang sa kausa nato mga kasyargaw, din hina sa atong programa Siargao TV News sa padayon nga to na suporta sa Department of Health. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19. Timan-i, lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay,
mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pagbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay og immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo ug sila makapanakod og mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat. Mao kana mga kasyargaw, ang kampanya sa Department of Health ilabi na sa pakibatok sa COVID-19 ug mga angay natong himuon. Good morning, Union, gikan na kang Nalin Bilad. Good morning kanimo din ha. Happy viewing. Good morning sir, pa-shout out sir kan Marilyn Kinaso. Happy birthday. Happy birthday po. Gikan na kang Juliet Cobillan. Salamat. Happy birthday kaninyong tanan. Ilabi na sa nag-birthday kang Marilyn Kinaso. Good morning. Happy birthday po. Wala po bang invitasyon? Bitaw mga kasyargaw, salamat sa suporta. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kang Joy James Torres o sa tanang mga nag-react o mga viewers nato din ha. Salamat po. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, ang atong probinsya Surigao del Norte may pagawa sa COVID-19 updates. As of July 9 mga kasyargaw, sa atong nadawat nga impormasyon, mihatag og COVID-19 monitoring report ang panggamhanan sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa maong report, 19 ang suspected case, 0 ang probable case, 973 na lamang ang persons under monitoring. Samtang miabot na sa 7,921 ang nakahuman o nakagraduate na sa pag-quarantine. Nasa iran usab nga 137 ang positibo sa rapid antibody test. Samtang nagpabilin nga 58 ang RT-PCR confirmed positive sa atong probinsya. O ang nakarecover sa mga virus, miabot na sa 29 ka buok. Samtang sa laing bahin, SDNPPO nakadawat og 24 ka bag og body mass index kits gikan na sa Regional Health Service 13. Nakadawat ang Surigao del Norte Police Provincial Office og 24 ka bags nga adunay sulod nga body mass index kits og kini gidawat mismo ni Police Lieutenant Colonel Zaldi Abellera, ang Deputy Provincial Director for Administration, uban ni Police Executive Master Sergeant Lilibeth Plaza o Police Staff Sergeant Aljon Mijares, gikan na sa Regional Health Service 13 nga gipanguluhan ni Police Colonel Gerardo B. Gonzales, ang hepe ni ini. Nahitabo ang maong pagpanghatag kagahapong adlaw, alas 10 sa buntag. Nasa iran usab nga hatagan sa maong mga bag sa BMI kits ang City PNP, Municipal Police Stations o Police Mobile Force Companies sa ang tumong mga kasyargaw para nga ma-equip ang kapulisan ilabi na sa weekly monitoring sa panglawas sa atong mga kapulisan sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Kay weekly magpahigayon man sila mga kasyargaw og body mass index report
weekly monitoring nila mga kasyargaw, ilabi na sa atong mga kapulisan. Mao kanang latest update sa Surigao del Norte Police Provincial Office mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, tabok kita sa silingan nato nga isla. Tabo sa Kapitolyo sa Dinagat Islands. Nagpadayon, gobernadora niini nangunay sa pagpamalit. Padayon ang pagpahigayon sa tabo sa Kapitolyo sa Dinagat Island sa lokal nga panggamhanan sa probinsya isip suporta sa produktong lokal ug pagpadayon sa lokal nga ekonomiya bisan pa sa gisagubang nga pandemya COVID-19. Usa kini sa inisyatibo nga gitutukan karon sa panggobyerno sa Dinagat Islands aron dili maundang ang sirkulasyon sa kita sa mga katawhan, ilabi na ang mga mag-uuma o mangingisda sulod sa maong probinsya. Makanunayon sa aktibong pagpartisipar sa gipahigayon nga tabo sa Kapitolyo dito na sa Dinagat, July 9 mga kasyargaw, ang mga mag-uuma, mangingisda o mga gagmay nga negosyante gikan na sa 7 kalungsod sa probinsya Dinagat Islands sama sa Basilisa, Cagdianao, Dinagat, Loreto, Libho, San Jose ug Tubahon. Mapalit sa maong tabo ang nagkadaiyang mga pamaliton sama sa mga gulay, prutas, lamas, lagutmon, isda, pagkaon, tanom nga bulak, handicrafts, mga gihimo saratan, duyan og uban pa nga mga baligya. Matud pa sa pipila ka mga namaligya, dako kini og gikatabang sa ilang panginabuhian. Ilabi na nga wala kini nila gikompra kundi gikan kini mismo sa ilang pagkugi sa pagpananom o pagpangisda. Madasigon usab sila kay daghan ang namalit sa ilang gihanyag nga palaliton sa ubos nga presyo. Kaning nga kalihukan hugot nga gisuportahan sa mga katawhan, ilabi na sa gobernador sa Dinagat Islands o gobernadora sa Dinagat Islands nga si Kaka Bag-aw. Diin siya namalit sa mismong tabo alang na sa dugang rekado sa iyang gihimong nga lumpia, dynamite ug sushi nga iyang gitinda usab sa tabo, kundi daghan ang namalit niini. Sa laing bahin ni bisita usab ang mga board members sa maong lungsod o sa maong probinsya nga si Annalyn Jalde og Absalon Colandog og Department of Trade and Industry gibisita usab sa DTI Provincial Director niini uban sa Provincial Director nga si Arnold Falnar sa maong gipahigayon nga tabo mga kasyargaw. Mao kanang latest updates dito na sa probinsya sa Dinagat Islands mga kasyargaw. Adunay tabo nga gipahigayon nila. Sir, shout out ako sa ako bana Joseph Plazaras lang ang matana. Good morning. Gising. Labi na kang Joseph Plazaras. Gikan na kang Erica Plazaras. Nga natulog pa daw ang iyang bana. Gising. Good morning. Matana. Joseph Plazares. Plazaras. Good morning. Matana daw laong sa imong asawa. Si Erica Plazara. Shout out ka ninyong tanan. Salamat po. Gising na, gising mga kasyargaw. Kay nisubang na si Haring Adlaw mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, Home Defense Village, alang sa mga kanhing rebelde, gilusad sa Bayugan City. Gilusad sa lokal nga panggamahanan sa Bayugan City uban ang Philippine National Police, Philippine Army, National Housing Authority o uban pang ahensya sa rehiyon. Ang Home Defense Village alang na sa mga kanhing rebelde nga mibalik sa sabakan sa gobyerno. Nasa Iran nga aduna kini kadakoon nga 9 ka hektarya nga nahimutang sa Sitio Amungon, Barangay Noli, Bayugan City. Gilayon sa atong gobyerno nga matubag ang panginhanglan o maisulong ang kaayuhan sa maong mga kanhing rebelde. Dugang pa nga sa maong mga bag-ong infrastruktura mahatagan o luwas
o dali nga pagsugod sa bag-ong kinabuhi ang maong mga kanhing rebelde ngadto na sa komunidad. Makadawat usab kini og financial assistance ilalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Nindot kini mga kasyargaw, ilabi na sa mga kanhing mga rebelde nga padayon ang ilang pagsuporta na o nibalik na sa sabakan sa gobyerno. Salamat. Kana ang latest updates sa Caraga Region mga kasyargaw. Adunay gihimo nga mga home defense village. Happy viewing sa atong mga viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat. Good morning kang Jeremy Rama. Good morning Christopher Lasco, Nancy Beltrazares, kang Harold Gutana, Linjoy Umpok. Good morning Erica Plazaras. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Salamat. Mata na, gising na mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong padayon usab nga kausa, atong ipakita kaninyo mga kasyargaw kung unsa ang sakto nga paggamit alang na sa mga cotton na mga face mask mga kasyargaw. Atong ipakita kaninyo. A fabric mask acts as a barrier to prevent the spread of the virus. It must be used correctly and always combined with other measures to protect yourself and everyone else. When wearing a fabric mask, clean your hands before putting it on. Inspect the mask and do not use it if it is damaged or dirty. Cover your mouth, nose and chin. Adjust the mask to your face, leaving no gaps on the sides. Avoid touching the mask while wearing it. Change your mask once it gets dirty or wet. To take off the mask, clean your hands first. Remove it by the straps behind the head or ears without touching the front of the mask. As you remove the mask, pull it away from your face. Clean your hands after taking off any mask. If you need to reuse a fabric mask, store it in a clean, resealable bag. Hold the mask at the elastic ends when removing it from the bag and make sure it is not dirty or wet before using it again. Wash fabric masks in soap or detergent, preferably with hot water, at least once a day. Make sure you have your own mask and do not share it with others. When wearing a mask, make sure you know how to put it on, use it, remove it, and discard it or wash it correctly. Remember that a mask alone cannot protect you. When wearing a mask, continue to adopt other measures to prevent the spread of the virus. Stay at least 1 meter away from others. Clean your hands frequently and thoroughly, and avoid touching your face and mask. Stay safe, and let's all prevent the spread of COVID-19. Mao kana mga kasyargaw ang kausa sa World Health Organization o Department of Health, ilabi na sa pagpahibalo kaninyo sa mga angay buhaton, ilabi na sa pagsulob sa cotton face mask. Sir, shout out ako sa mga taga Tiangge Dapa. Mga dapanon, hain naman daw kamo, palit na kamo og isda kay presko ang mga isda dito. Hinay daw ang pagpalit sa mga isda dito. Salamat. Gikan na kang Erica Plazaras. Oy, mga taga Dapa, mga sakop sa munisipalidad sa Dapa, palit na kamo dito sa Tiangge og isda kay mga fresh kini dito na mga kasyargaw. Salamat kang Erica Plazara, salamat. Hoy mga taga-Dapa, palit na kamo isda kay daghan ang isda dito sa Tiangge nato. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, gipakusog ka surveillance activities o screening batok sa COVID-19. Aprobado na.
mas bakusgon pa sa panggamhanan o gobyerno nato ang pagpahigayon og screening og surveillance activities aron mapugnan ang pagkaylap sa COVID-19 sa atong nasod. Kini human aprobahan sa Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Disease kon IATF-EID ang mga lakang aron mapahigayon ang maong surveillance activities. Lakip sa maong lakang ang pag-hire sa mas daghan nga sibilyan nga mamahimong dugang nga personahe alang na sa contact tracing o swabbing sa mga ports of entry sa atong nasod. Gisuportahan usab sa IATF ang giduso nga pagmugna sa one-stop shops ilalom sa pagdumala sa Department of Transportation alang na sa pagproseso sa mga lakang o sa maong mga lakang. Samtang hugot na nga pagsunod o gisunod sa Pilipinas sa inbound flight crew protocols nga gisugo sa International Civil Aviation Organization nga kinahanglan magpabilin ra lamang ang mga crew sa accommodation area nga gi-identify ilabi na sa mga eroplano nga moabot sa atong nasod. Mala pa nga adunay pag-quarantine gyapon kanila sa mga crew nga gikan sa gawas paingon pabalik sa o paingon dinhi sa Pilipinas o moabot sa Pilipinas sa atong nasod, dili sila pwede mogawas mga kasyargaw. Mao kanang latest update sa atong kauluhan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, mainiton nga balita kini mga kasyargaw sugod pa kagabi, sugod pa kagahapong adlaw. Hangyo sa pag-renew sa prangkisa sa ABS-CBN, gibasura sa Kongreso. Gibasura sa House Committee on Legislative Franchise ang balaudnon nga hangyo sa bag-ong broadcast franchise alang na sa ABS-CBN Corporation. Sa botasyon nga gipahigayon, 70 ang yes og 11 ang no og 2 ang abstain mga kasyargaw. Sa pagbasura sa franchise sa ABS-CBN, dili na kini pwede nga maka-construct, maka-install, magmugna, mag-operate og mag-maintain sa radio og broadcasting stations sa Pilipinas. Tungod niini, posible nga 2022 pa pwede maka-apply yung prangkisa ang ABS-CBN apan aduna pay higayon ang author sa maong balaudnon nga iapila ang desisyon sa komite. Sumala pa nga gipahigayon ang 12 days nga hearing sa komite, lakip na ang House of Committee on Good Government and Public Accountability kung diin nahisgot ang mga alegasyon batok na sa maong TV network. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw na sa hangyo sa ABS-CBN sa ilang prangkisa. Good morning, shout out ko sir sa Sahul family, Sinday family. Sige sila pamati sir. Labi na sa amo silingan na buutan nga si Ante Lusay na sige katawa buntag pa. Happy morning, good morning po sa tanang taga-Dapa, sa Sahol family, Sinday family, good morning kaninyong tanan, happy viewing. Ug kang Ante Lusay, good morning gikan na kang Erica Plazaras. Good morning mga taga-Dapa, good morning ilabi na sa mga taga-Tiangge na sa atong Tiangge sa Dapa. Good morning po. Maraming salamat sa suporta. Salamat. Always be happy. Ilabi na sa mga nikatawa, always be happy. Kay ang atong kalipay lamang ang atong sa gikuptan karon mga kasyargaw para na sa pakigbatok sa COVID-19. Ang atong pagampo, ang atong kalipay, ayaw kamo kagool mga kasyargaw. Apan atong hangyo sa atong mga kasyargaw, dapanon o sa tanang mga kalungsuran nga sakop ning atong isa sa Siargao. Atong seryosohon ang COVID-19 mga kasyargao. Kay daghan na ang mga nakalas nga kinabuhi tungod sa maong virus. Happy viewing. Salamat po sa tanang mga viewers nato. Salamat po. Salamat kaninyong tanan.
Dini na lamang ko kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Ang atong programa alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon mga kasyargaw, Kuya G. Muingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat Pilipinas! Happy weekend!